Sumauto, nakulbaan ko kay nitapad na nako si Coast Guard. Pasumangay lalang ko sa pagtawag sa kong cousin kay aron basin makatulog na dayon siya ba. Nangutan akong cousin nga, tinuod ko fan. Mitubag ko nga, ambot lang lagi kay giingnan rapod ko. Then mitubag akong cousin nga, kalagsik pa atong bayuta, nagpatrim pagani ko ato. Sorry kay Ting, kay grabe na yod akong kulba kay nitapad na ako si Coast Guard. Nibangon na pud ko, mura yud kog nabuang oy. Pagmingon ko, nga lagi oy, dayon si RG ba? Naminyo naman day pod. Didto ko, nakaingon kog dili na maminyo. Hayates, minus points na yud ko sa langit sa akong kabakakon ba? Bisagwa yud ko gi-invite. Pumingon akong cousin nga, bitaw, gwapa man day og asawa. Asa to sila gikasal? Og mitubag ko nga, di adto sa makabuslot ko og bulsa. Nilingi ko ni Coast Guard og natulog na ba? Kayate nga nagtan-aw man ako. Naghuwat man po. Nisaka pa ihang kilay. Samot noon ko gikulbaan. Mingon akong cousin nga, ilahapon na. Unya na Van B kay nanawag akong darling. Bye na. Og hoy na lang jod akong giingon. Kayate, gi-off dayon sa buwing yun. Pasumangin lang yun ko og text. Importante kayo kay si Smart ang ni-text. Then nangutana si Jeff. Busy man ma'am. Mitubag ko nga, kadali lang. Mo replies ako sa kong suki. Una lang, hayate yun. Ni baka ko na kayo akong dila ba? Kadugay yun kog text, bisag ako arang kaugalingon akong gisendan. Mura yun kog buang ani. Nitanaw kog balik niya. Ahaka nga nagtanaw man gihapon ako. Patiently waiting si Coast Guard ug kanus ako mahuman. Ug ako siyang gipangutana, nganong nisaka naman ka? Mitubag si Jeff, nga katulgo naman ko, di pud ko magpalabig inom, kay naa ka. Lisod bitaw og hubog ni, malaparo gyud na ako. Ug nangutana ko niya, ug wala day ko, maghubog day ka? Mitubag si Jeff, nga dili pod. Kayati ay, nihigda na lang kog utro. Bahala ng mga langit. Pero kay dako-dako po dihang kama, dito ko sa kilid na gyud. Gamay na lang nga mahulog ko. Humingon si Jeff, mahulog ka diha. Mitubag ko nga, okay ra, dili man. Mitubag si Jeff, nga di bitaw ko mamaak. Kayati sa mamaak. Sa moto nga nisibog pud ko gamay. Humingon si Jeff, nga sibog ba? Mitubag ko nga, uy, ugmingon si Jeff nga, gipasibog ragani ka nako kay mahulog ka dira. Din mingon ko, di man pug ko lihukan. Ug nangutana si Jeff nga, palungon na akong suga ha? Syutangin, lights on or lights off. Mitubag ko nga ayaw lang. Ugmingon si Jeff, nga wala ko maahanad og magsuga. Yate. Di pod ko ganahan pero basig na ay mukamang ba. Pero nagpalong yun may og suga kay dili pod ko katulog. Kayati naligi nga pagbalik niya gihigda nga nidikit naman hinuon siya nako. Pati yun ako yang ginhawa sa kong aping. Yate. Nanindog akong kabalihibuan. Iyahang bukto ni patong nasa ko ang tiyan. Ang usa naasa kong uluhan. Di patong pagyod iyahang balhibuon nga tiil sa ako ang tiyan. Kayati na yun. Mura na kog istatwa. Wala na ko kalihok. Literal. Magmingon si Jeff. Good night. Mitubag ko nga,
Then mingon si Jeff, aha ka na jud kay nag-inamang style na mi. Ug mingon si Jeff nga, walay good night kiss diha. Nayati na yun. Namugnaw na gyud ko. Ug mingon ko niya nga, ngit-ngit man. Nabuing nga sige man noon siya katawa. Yate, gilok kaayo kay duol sa akong tunggan ni katawa. Ug nakurata na lang ko nga diha na may nikis sa ako ang lips. Slowly but surely kiss na po. Nayabag na. Nanginit manon ko. Nakagunit ko siyahang abaga. Kay mura man kog mahagbong nga wa man untay kahagbungan. Unya ni undang. Maora dayto. Ay kalain. Gumingon si Jeff, I love you. Syota agad ni iyahang pinakalit nga I love you. Gilok sa dulunggan. Dool kay iyahang nawong kay nabati yun na ako iyahang ilong sa kong aping. Yate, mura kog mayabag. Mitubag ko nga, Umingon si Jeff, kadugayan ka ng imong mahimo na siya nga. Tubag ko nga, yate man ka matog na ta, trabaho ko ugma. Alas 5 ta mo gikan. Ang alas 5 mo mata, nahimo ng alas 9. Gukod lang mig ka to, delayed na pod akong duty. Maayo lagi nga diha pa ko'y gibalikan nga trabaho. Kaya natulog paligi siya, maulopod ko mo gawas ug ako ra kay wala pa ko na close iyahang pamilya. Naligo ko daan siyang CR. Nabasa na ko sa dihang nahulog pabitaw na ako ang pang-ilis sa tubig. Kada kong yati dyan. Nabasa og maayo gyud nga lami kayo isyagit og litsyogas. Wala ko'y laing sinina. Maayo kay wala nabasa ang ako ang extra nga underwear kay nailaw man. Gihuman na lang na kog ligo kay wala ko'y sinina. No choice na kundi manawag og rescue. Gitawag na ko si Jeffrey. Mingon ko nga wala ko'y sanina. Itawag si Jeff. Gawas na. Yate. Kabaga sa kigol ni Coast Guard. Hayahay kayo. Mitubag ko nga. Buing. Gaya kong sinina ba? Hulami sa ko adto ni ate. Then mingon si Jeff. Nga di bitaw ko mo tanaw. Mopiyong ra ko. Then ako siyang gingnan. Nga pagdali ba? Mitubag si Jeff nga yes ma'am. Pero dugay pa kong pinabot. Gitugnaw na ko. Yate. Mao ni rescue nga dugayan. Ug sa dihang naay ni abri sa kwarto. Ug mingon si Jeff. Musulod ko. Ngita gyud paagi ba? Mitubag ko nga buing. Itonol ra. Mingon si Jeff. Okay ra magmusulod ko. Yate. Ang tugnaw kay nahimo nga init. Ako siyang gingnan na nasulod og suway. Itunol na ba? Umingon si Jeff nga mao gihapon kay naa may CCTV akong CR. Shout ang Ines. Nakahangad kog ahat og naabay ko'y CCTV. Naapo ni gamay si Coast Guard. CR unya butangan og CCTV. Yate. Maulaw pud ta. Umingon ko nga buang gido. Pagdali ba kay gitugnaw na ko? Ug sa diha pa niya gitunol. Yate yan. Gadali kog ilis kay basig tinuod iyahang giingon nga CCTV. Pag humanamog paniud to sila ha, gihatod na ko niya. Another 3 hours nga biyahe na po. Pero okay ra, kay kauban man ako ang Coast Guard. Bahalag 10 hours pa biyahe. Nakalabay mi og dagat, walang biyahe mi. Gimingaw man noon ko nga maligo, sukad atong gibadlong may aning Coast Guard. Kaya wala lagi ko'y trabaho anang adlaw,
ug wala po siya lingaw, naghimo mig first date together. Sure, nang hapit ramig mall, palit og ilisan og pabikini kuno nako. Paghuman kay straight dayon sa may beach resort. Walay angay ikabalaka, kay Coast Guard akong kuyo. Kay sa tinuod lang, sige kog ingon nga moambak og dagat. Pero dili gyud ko kamao mulangoy. Gamay ra magtawo kay Lunes man to. Diha nako sa iyang sakyan na nagilis. Bisog pa nahilis akong tinaguan sa mga quarantine. Nagtap bikini ko. Gitaguhuyan pa ko sa Coast Guard. Ug miingon si Jeff, nga lain akong bantayan ron ba. Shotang ines. Half pagani na ha. Pero paghukas niya siyang t-shirt, nayabag ko. Basta kay nayabag yun ko. Pag-abot na mo sa may mabaw, diha nako nilubog. Pagmingon ko, nga ani ratang mabaw kay di ko kamao mulangoy. Pagmingon si Jeff, wakay salig na ako. Yate, musalig pa ko sa dagat kaysa niya. Pero kay namugos man ang Coast Guard, gidalagid ko niya sa may lawom kayo. Yate, maopoy ampay niya kay nigakos man kog tama niya kay di na nako matugka. Kagahi ba sa lawas sa Coast Guard oy? Pagmingon si Jeff, naaraman day ni. Nagkakos pa ma'am. Ahaka, maogyoy ampay, yate kayo. Lain na kayo kay wa ko'y gitumban. Nagsalig na lang jud ko niya. Og mingon si Jeff, nga relax lang. Tubag ko nga no. Then mingon si Jeff, nga maghimo tag breath kiss. Tubag ko nga ha? Then mingon si Jeff nga, bukaha imuhang baba gamay. Aron tagaan ka na kog hangin. Inhale dayon. Pagkahuman, exhale na ko. Repeat ra. Inhale, exhale, and relax. Mitubag kog, ha? Umingon si Jeff, nga salig lang. 1, 2, dayon mi syagit na lang jud ko. Shotang ines. Kadaghan sa natawag na kong yate, kay gibira naman ko niya sa ilalom. O pa na ako makuha iyahang mga instructions. Ug didto ko nakatilaw sa giingon niyang breath kiss. Murag nag mouth-to-mouth resuscitation. Shotang pagkiss niya, nga gipabuka niya akong baba. Pagbuga niya gahangin nako, mayo kayo ko kalimot og unsaon pag-inhale. Pero mga 5 seconds ra ko taman. Kay paghatag niya gahangin ako balik, natukan naman ko. Yate, gibira na nako iyahang buhok. Mao ning naa sa mga drama. Hadlok, pero lami. Pagkabantay niya nga nagpanik nako, gibira nako niya pa ibabaw. Aha kayo. Mamatay ko tungod aning training kano sa Coast Guard. Dahil nangutana si Jeff kung okay ra ba ko. Mitubag ko nga, hapit ko mamatay. Buing. Nikatawar ang buwang, yate yun. Gumingon si Jeff, nasalig lagi na ako. Unsa man, usbo na to. Then mitubag ko, nga usbag suway kay mo langoy gyud kog ako ron. Og nahilom na pud mi. Mauli gining kahadlukan nako kung mahilom na siya nga magtan-aw nako kay naagyoy laing huna-huna. Mingon si Jeff, nakulangan man ko. Then mingon ko, bantay karon, naarabay mga tao. Mingon si Jeff, nga adto ta sa walay tao. Hayate, ako ngisi wa na matangtang. Pasumangi lang ko gakos niya. Maayo kay gamay ragyod ang tao. Umingon si Jeff nga, I love you. Tubag ko nga, I love you too. Akong heart yun kusog nagbuto-buto. Kayahang kamot ni gunit naman sa string sa akong bra. Hayate. Huwag akong gitawag ihangalan.
Mitubag ra siya. Ug ako siyang gingnan ang imong kamot. Then mingon si Jeff, nag-sure na kog nabangan bagtarong. Mingon ko, nga niluag man lagi, wa man na nimo gitar. Aha ka, gikatawan ko sa buing, gitangtang manoon. Yate, ni samot kog akos niya kay basig matangtang tanan. Bisag na salipdan ko niya, nag-atubang man ko sa resort. Siya kay nagtalikod. Basin pa lamang na ay mulabay nga mananagat. Huwag ako siyang gingnan, nga ibalik ba? Mitubag si Jeff, nga dili man klaro. Damiingon ko, nga ibalik lagi. Damiingon si Jeff, nga unsaon man ni pagbangan. Mahubuan po tagwala sa oras aning Coast Guard. Huwag ako siyang gingnan, nga yate. Ibalik good. Mitubag si Jeff, nga di na ko kamao. Hugmingon ko, nga Coast Guard, dili kamao mo bangan. Pagdali ba? Pero miingon siya, nga ikaw na lang bangan, gunitan na rakan ako. Ako pod si tanga ni buhi pod ko niya, kay gibangan ako akong likod, bisag kalisod ko. Yati yun nga Coast Guard, kay wa pa na ako matarong upangan. Slowly but surely kiss naman ko. Shotang na. Mao di ay plano. Nagkalisod na kog asa mo gunit sa hikot ba o niya. Kayate yun aning Coast Guard oy. Paseluan na lang sa nakita namo o sa nakabantay. Maayo kay dili kay init ang adlaw. Nangapagtong untaming duha. Kaingon kog muhaw-as nami. Taman raman di ay sa makatugad nako kay musawom daw siya. Kay gitugnaw lagi ko, naghinay-hinay kog langoy pabalik. Nakuratan ko kay diha may nigonit sa kumpaa. Hayate, kaingon kog unsa, gisipa na ako. Pagtunga kay si Jeffrey, murag iyahang nawong yudtong nasipahan ako ba. Gumingon si Jeff, nga sakita man manipa ba, mabungi man puta. Tubag ko nga, buing, kaingon ko gunsa. Dinota na si Jeff, nga asa manday ka. Tubag ko nga, uli na. Damingon si Jeff, unyara, wa pagani ko matagbaw. Shotang ines, aha ka, tagbawon pa di ay ninako siya. Wagid ko'y daganan aning Coast Guard og dagat na. Gidala na pod ko niya sa lawom. Hayati yun. Hapit na mi usang oras sa dagat. Huwag ako siyang giingnan nga Jeffrey, gitugnaw na ko. Tabag si Jeff, ngagakos lang kaayo. Init man ko. Hayati. Mura na gyud kog nayabag nga sigig ni siya. Umingon si Jeff, nga Van, nakasal na ta. Ahaka jud kayo. Hapit jud ko malumos sa akong laway. Nakuratan kayo ko. Umingon si Jeff, nga pakasal na ta. Mitubag ko nga, buing o. Then mitubag si Jeff, wala ko gabinuang. Grabe rabang hinawat na ko nimo. Mitubag ko nga, dali agad. Mitubag si Jeff, ngon sa may dugaya na to, mubo ra atong kinabuhi. Mo 32 na ko, wala pa ko kitag liwat. Hayate, liwat yudi ay giapas. Then mitubag si Jeff, nga nagampo raba ko adtong adlaw, nga makakita na kog babaye nga hatagan na kog liwat. Diha raman di ay nanginhas. Ug wala ko makalingi sa dagat, malabyan na ra siguro mo namo. Ug dili ka na ko mabadlong. Ug ako siyang gipangutana, na love at first sight ka, sir? Yate, wala mo tingog si Coast Guard, nikatawa ra siya. Love at first sight gini ba? Kakita siguro og Sandara Park. Ug wa ko mag-effort nga mangita niya, lain ang gilumsan anig I love you ba? Umingon si Jeff,
Dugay na gyud kayo tong 5 months na akong hinuwat ba. Hapit na ko mahotdan og pasensya adto. Pag mitubag ko niya, patience is a virtue, sir. Humingon si Jeff. Sunod buwan, nangutan ako unsa. Mitubag si Jeff. Ang kasal. Yate. Makurat-kuratan punta aning Coast Guard. Abtik pa sa kilat. Humingon si Jeff nga manawag ko sa imong pamilya sa Mindanao. Syota yod kay loading na inyohang manang anak. Humingon si Jeff. Unsa man. Dan mitubag ko nga karong tuig ka gikasal akong igsuon. Malas daw na. Dan mitubag si Jeff nga malas og wa pa ta magpakasal nya naa na kay liwat. Nagloading pa yun inyohang manangoy. Wa man ta ma-prepared lagi. First date marriage proposal diretso. Di ta makuyapan ana. Kapaspas yun mo tuyok ang kalibutan ni Coast Guard. Murag usang tuig na ang usa ka buwan. Dan mingon si Jeff, pero tagaan ka na kog panahon. 1 week, pangutanon ka na kog balik. Damingon ko, kunyag dili ko masugot. Mitubag si Jeff, nga itaban ka na ako. Pwedeng sa option 2. Bitaw, itaban na lang ko, sir. Moto'y first proposal sa Coast Guard. Gidala kog lawom. Mga alas 6 na yun may nakauli, kay nangaon pa mi. Gabi na kayo siya mo biyahe sa ilaha. Dugay pag yun ko niya gipagawa sa iyang sakyanan. Yate. Makayes kog ahat ba? Pag ako siyang gingnan, nga amping sa biyahe. Mingon si Jeff, I love you. Unlimited jod ang I love you sa Coast Guard. Huwag mitubag ko nga, I love you too. Kayate pag yun nga padong na kumugawas nga nakabalik og lingkod kay gibiraman niya ako ang bag. Slowly but surely kiss again and again. Na-addict yun sa orange flavor. Pero yati yun, kay nilawom man ang slowly but surely nga kiss. Sama sa lawom sa giliguan na mo. Grabe na nakong gunit sa iyang t-shirt. Murag hapit yun to nako magisipa. Pero makakontrol pud biya ang Coast Guard kay makahunong rapod. Dinmingon si Jeff nga 1 week maghuwat ko. Dili ko mo text, dili ko mo tawag, dili ko mo chat aron makahuna-huna kag tarong. I love you. Yate. Grabihag consequence ang Coast Guard ay. Pantoson man ta. Pero gitinood yun. Kay ni chat ko niyag nakaabot ba siya agtarong gabi eh. Wag yun may reply. Sin zone ko. Bisag like, wala jud mo. Nisugon ako duty sa salon. Daghang mga nanay ag naghulat na ako. Martes okay pa. Kay busy man pag Miyerkules. Niyanam na kog kamingaw sa Coast Guard. Gitinood gud niya iyahang gingon. Pag Huwebes, busy na pod kay daghang customer sa salon. Busy kayo ko. Pag uli, kapoy na. Pag Friday, gimingaw na pod ko sa Coast Guard. Sige ra kog tan-aw sa mong mga pictures. Mura man kog na byuda. Pag Sabado, mingaw na yun kayo. Nayati na. Natintal kog mo chat, pero sinzone ra akong nadawat. At pagka Sunday, wala ako'y trabaho, kay mao manay day off na ako. Walay lingaw sa balay, kinilakaw akong kasan. Nagluto-luto akong popcorn, dayon tanaw og K-drama. Yate jud. Gimingaw noon kog samot sa Coast Guard, labi nag kissing scene. Mayabag kog magpuyo ako sa balay, maong niadto kog dagat oy. Kay hunas man to, bisag ako ra sa maligo. Diha man po'y mga nanginhas. Lubog-lubog ko adtong mabaw.
selfie dayon sa dagat with a caption of "Loving the sea just like loving you." Imot-imot din pag may time. Niya kayati ra jud kini chat ra magkalit si Coast Guard. Mingon siya nga padulong nako diha. Nakuyawan ko Hapit nako mobihian akong phone. Lutaw unta to. Di ba ugma pa man mo 1 week? Nakulbaan ko mura man ko og bitayon. Natulala na lang ko sa dagat ug unsa toy desisyon nako. Wala lang ba ko nagdamgo ani. Nangutana ko nilang mama ug papa ug sila gulang naman kaday. Dili naman ka bata. Ikaw mo desisyon ana. Nakahangad gyud ko sa langit ug nakaingon nga Lord, dungga ang ampo sa ordinaryong babaye. Mo na ba kini? Siya na ba? Siya na ba ang akong man in my dreams? Ang maghuwat nako sa altar? Ang kauban nako matigulang? Di ba Koreano akong gipangayo? Nganong Coast Guard man imong gihatag? Di ba ko magbaso, Lord? Mura gyud kog nayabag nga nag-istorya na sa akong kaugalingon. Maayo na lang kay layo tong mga nanginhas. Samot kay diha na siya nanawag na ako. Ambot lang sa sagbot nga nakahilak man ko nagtanaw siyang surname, nga future surname na ako. Nalipay ko, unsa ba yun? Wala ko kasabot sa akong gibati. Ni kaduha na siya tawag, nyawa na ako matubag. Unsa ba yun? Kamo, unsa ba yun? Tabang mga kalangitan. Kay wa man ako matubag, ni text ang Coast Guard. Humingon si Jeff, nga okay ra ka diha. Padong nako sa imuhang gilikuan. Yate, nilingi ko sa kong luyo. Diha siya nagnaog sa hagdanan. Kakulba na jud na ako. Dili na mabangbang. Kulba nga gusto na lang nako mag-anod-anod sa lawon. Nakahilakid kog taman. Lord ba? Tubag ako ba? Yes or no? Nayabag na gyud ko ana. Nakadiman pa kog kilat Lord og no. Dog-dog og yes. Pero walay paki si Lord kay linaw kaayong langit. Nanamnaw kadol ang Coast Guard. Nisamot naman nun akong hila. Nayabag. Mura ko giaway. Magbentot-bentot na lang ba ko, Lord? Yes ba or no? Walay all of the above. None of the above. Yate. Paspas kay lakang ang Coast Guard. Bisag nabasa na iyang sapatos, isamot kay nidaga na gyud padong nako. Oh my God, pagdali og reply Lord. Nisamot akong hila kay kinahanglan na gyud ko motubag. Magminyo na gyud ko Lord. Andam na ba ko mobantay og bata? Hingon sila nga sakit daw kaayo mga anak. Ready na ba ko? What do you think Lord? Quarantine pass naman unta tong pangutanan niya. Nganong niabot naman mi sa will you marry me? Dali ra siya nakaabot kay nagdagan man gyud. Pag-abot niya iya akong gipatindog. Mura magmaluya akong tuhod. Unang utana si Jeff sa kuha. Nganong naghilak man ka? Nag-atubang ra gyud ko niya nga sige gunahon na kung yes or no ba Lord. Unang utana si Jeff. Nga Van, okay ra ka? Pero yate jud. Nasa man yun, Lord? Deal or no deal? Then mingon si Jeff, gimingaw ka na ako? Kabaga sa kigol sa Coast Guard. Nabala ka na yun si Coast Guard kay sige naman ko gihilak. Gitrapuhan ako niya siyang t-shirt ng murag bata nga nasaag nga nakitaan samahan. Ako kay sige ragtanaw niya. Nagunahon na pag yes ba or no. Ikaw na ba yun, Jeffrey? Di ba ka malabay na ako kaldero og luwag? Mula ba baka kaglampin? Moilis baka kag diaper? Nganong nagdali man ka?
na kay biyahe. Tungod sa kadaghan sa kong pangutana, wala nako kahibalo og unsay ipangutana, maong nihilak na lang ko. Yate, kadrama nako. Gikan manggod ko nagtan-aw og K-drama. Humingon si Jeff, mura man ka giaway, unsa may problema? Then mitubag ko, nga Jeffrey ba? Humingon si Jeff, ngano lagi? Ayaw sige gila. Tinungtan ako niya, nga 1 week na. Mitubag si Jeffrey, nga o. Hayate, di ba Lunes to siya nangutana? Then may tubag si Jeff, nga wala na ko'y tarong tulog fan. Urgent na yun kayo ni. As in now na Tito Boy. Tinungtan ako niya, unsa to imong pangutana? Ni ginhawa o niya siya glawom. Unya diha siya gikuha sa iyang bulsa. Pagpakita niya, isamot ko gila. Oh my God, Lord. Naana ang mahiwagang singsing. Humingon si Jeff. O Vanessa, dili ko mo promise nga kanunay ikaw akong priority. Dili man ko perpekto nga lalaki, pero maningkamot ko nga mahimong maayong bana og amahan. Wala yun ko'y duda nga ikaw na yun. Ug wala yun ta kahibawo sa ato ang kinabuhi, Van. Gusto na yun ka nako nga mahimong asawa. Pwede ba nga mahimo pud ko nimong bana? Yate yun. Nihilak na kogtaman sa iyahang giingon. Seryoso kaayo ang Coast Guard. Sa dagat yun kanunay ang proposal niya. Pero bahala na ang mga langit o bahala na si Lord nga nagkaon pa siguro. Nigakos ko niya bisag basa ko o gasige lang jud ko gila. Huwag akong giinan si Jeffrey. Nga silosa ko. Mitubag si Jeff. Nga siloso man pud ko. Siyang giingnan nga arte ko kayo. Tubag siya nga agwantahon ako. Yate ka. Unang utana si Jeff. Unsa man? Huwat na pod ko 1 week. Humingon ko niya nga isuot na. Nangutana si Jeff. Ang ako siyang giingnan. Sing-singgod. Mitubag si Jeff. Nga mura magnapugos. Huwag ako siyang giingnan. Nga yes na. Pakaslan ka nako, Coast Guard. I love you. Isuot na nako ang sing-sing. Now na. Huwag naa palaman mi sa lawod ug naay barko, muramig si Jack o Rose. Bahala yun ang mga nanginhas kay nagkakos yun mi sa dagat. Nanginhas ra sila pero free nga nakakita og K-drama. Live with no commercial break. Yate. Pwede na kaayo mi mag KMJS na yan. Basig na ay naka-video ad to ba? Feel yun na ako nga malipayon kay ko sa kondisisyon nga pakasla na si Coast Guard. Wapod ko'y duda pero naay kahadlok pod nga unsa ba. Wa man gud ma-reply si Lord. Siya rabi ay nagtupo-tupo na mo. Wala pa ang kasal pero grabe na akong luha. Umingon si Jeff. Ngadto ta sa inyong balay. Manawag ko si imong mama o papa karon. Aha ka na jud. Turo na gyud. Magminyo na ko. As in now na. Magminyo na ko, Lord. O Lord, hangtod karon walay response si Lord.